Gikordon dayon sa mga pulis ang Dayaw Street Barangay Poblasyon, Kidapawan City bandang alas 6 kaninang buntag Abril 3, 2025 aron walay makadisturbo silang girespondihan nga report nga adunay lalaki nga misulod sa Hylon Dental Clinic. Adunay pulis nga nagbantay sa ubos ug adunay misaka sa ikaduhang andana sa klinik na matikdan nila nga abli na ang sliding window sa second floor. Nabuslot ang pultahan ilanan nga adunay mipugos ug sulod. Pagsulod sa mga pulis, gila kining nasakpan nga nagtago ilalom sa usa ka lingkuranan. Giila sa mga pulis ang suspect nga si alias Almir, 22 anyos, taga Barangay Labangal, General Santos City. Na-recover sa mga pulis ang pipila ka mga ebidensya, lakip na ang usa ka martilyo ug usa ka plies, kwarta nga nagkantidad og 5,000 pesos. Gikustodiya na sa mga pulis ang suspitsado. Nanawagan si Police Colonel Efren Salazar, ang OIC sa Kidapawan City PNP nga magpabiling magbinantayanon o gipahibalo dayon sa kapulisan ang bisan unsang kadudahang lihok sa mga tao aron magpabilin ang kalinaw o kahapsay sa syudad. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Cotabato Province. Stay safe.